Hello mga listeners, mga followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Ug sa dili pa din no, ako basahon ni naay pipila nga nag-comment no. Si Geraldine Demiar pag-atang ko sa sumpay busing. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Geraldine Demiar, thank you kayo idol. Ug pang Mami Bisdak, salamat Lord sa mga drama way sa payan. Mami Bisdak no. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo ug shout out ko ninyong tanan amping mo ni. Ug karon no dito maglangan di ang laing sumpay ning Sugilanon. Kasinuwat ni Glenn Pino. Si Andre o si Ethan. Nagkasilabot ba kita? Yes, sir. Oh, oh. Vince. Good. Magpaabot ko sa imong tawag labot sa tanantang gipanagsultihan alang sa kasiguruan o kaluwasan natong tanan. Sa katawhang Pilipino, batok sa mga dautan. Hello, hi. Yes, sir. At tuloy po kong exit sa likod kabahin sa regional office. Aron magkalikay ko sa mga taga-media. Kaya matod pa ni General Vince. May mga media personalities ko no. Nga nasayod gani ako. Oh, uy. Mag-message pa rin ko ni Fiona nga muli na ko. Gisilent mo rabat na ako ang phone. Tingalig may message sa siya para na ako. Kadagan na ba dahil ng message? Ug may miss call usab. Ug kining miss call gikan ni Police Officer Candice Gomez. At parang ko ba sa akin yung transauto? Magdali ko. Engineer Andre Martins, eh? Oh, may bisampit ako. Si Colonel VG. Sabi ko ba, makadiretso na si Sir Andre ko sa iyang auto. Di na atunta na ko siya bagata o pakigsulti. Gisundan man siya dahin eh, Colonel PJ. Saan man ako ini? Nga ikasulti na ako si Engineer Andre. Saan man na? Kumusta ang iyong pagsulti sa Regional Director, Engineer Andre Martins, sir? Oh, Bro Andre. Oh, okay na bro. Related sa Ursa Maria ang inyong pagsultihan, bro. Nga kamo raman yung duha ang nagsulti dito sa sod o wa gid magparisturbo. Well, as usual bro. Para naghapon sa atong kayuhan. Sa atong security din sa Cebu. Kalabot sa atong mga pagpangandam kung may mga trahedya o terorismo may tabo. What? Partikular nga topic ang inyong neskutan, bro. Abi mo, usa ko sa gipatawag ni General Vince Sardi. And I'm very sure nga usa ko siyang himuon nga team leader. Kalabot siyang gingon nga pagpangandam kung may trahedya o terorismo baga nga may tabo din sa ato. Bro, excuse me ha. May mituwag. Oh, sige, bro. Tumaga, magpaabot ko din sa kilid. Thanks, bro. Si Officer Gomez kining mitawag. Uy, naputol man. Excuse me, Colonel BT, sir. Yes? Asa ko basta, sir? Isir ba ito? Si General Vince Gary. Nawag naman din yung telecom. Okay. Bro Andre, Yes, bro BJ. magkapaabot ka ba ako? Ipatawag ko makariyot sa taas. Nagdali ra ba karon bro? Kay may importante po kong lakaw. Tawagan na ilan niya ta. Oh, sige bro. Sige bro, bye. May gani kinasanta ang pagpakisay ni Colonel BG na ako. Bayad sa magparesultihan sa arte. Confidential kini. Ug dili akong katungod nga musulti niya nini. Kundili, ang regional director, si General Vince.
adto siya angay nga magpakisayo din. Suma sa message. Aniyaday ko na siya din sa compound sa regional office. Ay, Police Officer Candice Gomez. Kung may importante ko na siyang pakiksultihan ako, nagkinahanglang akong basiran. Pero unsa man na. Ay, kinibabayan na. Kadaanhin ako, ambot kung timing barangka. Naasagod siya. Ug mao ni hinungdan nga mubati usila sa Fiona nako. Ug ngadto niya. Magawas ako sa kumpaon. Kinahanglan nga moabot ko rin sa laboratory. Aron akong masugdan pagplano ang mga lakang nga akong himong kalabot nining hulga karon sa terorismo dito sa Mindanao. Oh, si Police Officer Gomez kanang nasa gawas umiparan ako. Oh, yakong gyatman. Sa magda iyang tuyo na ako. Sorry kay kaayo, Engineer Martin. Nahibaw ko nga nagkasamok og nakadisturbo gyud ko nimo. Labi na kay nakita ko ikaw nga nagdali ka ganiha pagpaingon ning imong auto. But ang kuno nako, sir. Sorry. Intention gyud nako nga moadto sa regional office tungod nimo. Kay miadto ka. Pero sa samang bahin, sir, gituyo gitingali sa higayon nga aduon ta jud ka. Sa rason nga aron tingali nga mabati gid nako ang kadudahan nga pagpakigsulti ni Colonel Beji ngadto ni Professor Charles didto mismo sa compound sa regional office. Unsa? Wa man ko magpatawag nimo, Colonel BJ. Wow ba, General Vince? Yes, wa, Colonel. Shit. Kisa man ang nag-ingon nimo nga gipatawag ko ikaw, ha? Police, sir. Pero wa man siya mag-ingon nga ikaw ang napatawag nako. But it's understood para nako nga ikaw gyud ang napatawag. Kinsa pa man di ay nga ikaw man ang labaw din. Ilha ko no kinsang pulis ang gikasulti nimo. Aron nga maklaro tog unsang iyang gibuhat. Gi-prank ka ba niya o gibinuangan gyud ka? Ug kung wa ka gani makamayong o makaila, makita na sa CCTV. Ipaila nila dito sa ubos. Aron nga mapani hidayon sa akong opisina. Unsa? Uwa ko mag-ingon nimo, Sir Andre. Nga dautan ang ilang ipanagsultihan labot nimo. But si Professor Charles, under surveillance siya, sir. O wa na malilong nimo. Dili ba? O dili kay kana lang. Bisan mismo si Colonel BJ, daghan ng issue labot niya, sir. Nga giingon nga protector o na-involved sa illegal drugs. Although, wa may mga ebidensya. But sa kaso ni Miss Sophie Jimenez, may rumor nga may kalambigitan siya ni ato. Salamat, Officer Gomez. Bawal ka na akong tuyo nimo, Sir Andre. O may manatingali kong manaog. Ilugar lang palihog kung asa ka makahimong makalugar. Sultay lang ko kung nasa kagil manahog. Sa station ba diyan ka madestino o asa ron adto ang lakaw nimo sa syudad aron matod ka? Ayun na lang, sir. Okay ra. Manaog lang ko kung asa ka makalugar. May mo bag dili ko nimo balibaran? Ang kunon ko, importante kayo ang imong gisulti nako karon. Ug dako kining tabang nako aron magamping ko. Ug salamat gyud kayo sa imong concern, Police Officer Gomez. Uway sa piyan, sir. Sa station na lang ko palihog i-drop, sir, pero may ihangi lang unta po di ko nimo. Kada kung mahimo or okay ra nimo. Nga rin dili, unsa ka na? Kuan, mahimo bag kining kuan nga Candice na lang ang imong itawag nako. Sigurado ka? Pulis ka man good. Ang ako nga... Please, Engineer Andre Martin, sir. Oh, okay. Oh, thank you, sir. But, wait. Andre lang sa pag-itawag naman ako, okay? Pero, sir, kuan. Wani pero-pero. Wani kuan-kuan. Basta kay mo na sanay akong gusto nga itawag naman ako. Sa masukot kag sa dili.
Okay. Okay. Daga na kayo ko og na-send nga messages nga to ni Evan. Pero wag yung indication nga iyang nabasa nga akong mga message gamit ang account ni Andre. Usa man din akong gibati para ni Evan. Nga naman ni. Evan, hain ko. Hain ko. Bakit sa isang pagkakamali lang? Naunsa man ko. Pusin mo lang lahat. Mituhop sa akong kinatibok ang salida sa sine. Palagi Na mo love ba story. magpapatan ka pang itanong sa akin yan? Nga touching kaayo nga akong gitanaw. Wala. Nganong gibati Wala na, ko pero... ug kaguol. Louie, it Huwag was just kasakit. one night. Nga gibati niya ng leading man. Yung mga oras na Igibugan ginawa sa iyang hinigugma. mo, did you forget that you were committed to me? Nasayod ko wala ko'y kasing-kasing. Or did Nga you gipanig iya remember, sama sa tao. but just didn't care? Kay usara ko karobot. Usa ka masin nga walay espiritu. O ganaporma lang pinaagi sa mechanical engineering. Hindi O ko nagka-install nga mga software gamit ang computer. Uban ang modernong teknolohiya At o sa nangyari, artificial intelligence. O dahil mo may kabuot you may have just tungod sa pagprogram ni saved both of us. Andre Kanako. Ug And ingon man, for that, tungod sa bultahe nga gisuplay kanako. I'm grateful to you. Ug nakahatag og gahom aron nga makalihok o makasabot sa mga butang sa akong palibot. Apan nga nung ingon niini karon ang akong nasinati. Ganong ingon niini karon ang akong gibati. Usab ay buti pasabot niini. Unsa man, Andre? Tungod sa impormasyon nga gisulti ni Candice nako. Ingon sa nagpapadlo na nga to sa pagkunik ang mga dots sa kalambagitan ni Colonel BG sa illegal drugs ug yung mas kamatayon ni Miss Sophie Jimenez. Ug diadto pa sa tugay naman tuod kaming managigala sa Colonel BG. Ba't kaniadto pa usab nga wa ko'y pagsalig niya? Wa yun. Apan unsay ilang gipanagsultihan ni Professor Charles Bahinako. Unsa man. Gituyo gitingali sa gayon nga atuon ta ka. Sa rason nga aron tingali mabati ginako ang kadudahan nga pagpakigsulti ni Colonel Beji ngadto ni Professor Charles didto mismo sa compound sa regional office. Wag ko mag-ingon nimo Sir Andre nga dautan ang ilang panagsultihan. Labot nimo. But si Professor Charles under surveillance siya sir. Wa na malilong nimo dili ba? Ug dili kay kana lang. Bisan mismo si Colonel Beji daghan nag-issue labot niya sir. Nga giingon nga protector ug na-involved sa illegal drugs. Although, way mga ebidensya, but sa kaso usab ni Miss Sophie Jimenez, may rumor nga may kalambikitan siya ni Ado. Managigala matod kami si BG kaniadto. Apan kaniadto pa usab nga wa ko'y pagsalig niya. Diyos ko, nilarma kining auto nga naghasag ang sugan ini. Unsa katong miigo sa tubangang bildo ning auto. Tungod yun sa nemutangan sa may driver seat. Tunsad. Murag mga bala katong migo sa bulletproof na bildo. Di ka mo. Oh, kada. No. Drone ka na nga naas ko tubangan. Oh, shit. Ako dito mo niya na. Buot ko na yung patyon. Mukalikuglik ko niya ng iskina. Ano mukaling kawas ko ini? Dole ko. Mukalikuglik ko. Gada. Hindi ka naman mo. Makita sa side mirror nga nagsunod ka na ko ang drone nga kusog kayo. May tao nga milaban. No! God! May nalagani kayo naghasad na kining auto o nagkabusina na yun ko o bikanaga sila. Nalasad. Nagkadul na usap ka na ko ang drone. Di ko inilungan. No.
Gitirahan ang likod sa bahin. Ang likod ng bahin sa kong auto. Di ka na mo. Kailangan nga makapangita kong dapit ng kasundlan. Aron di na kini masundan. Aman asa. Gusto. Kasi ka ng hubog na bim. Huwag ng taas. Magkatabang kini ako. Saunan. Doon may fast food chain diyan. Nga may mubog nga bim. Paingon sa drive-thru. Suwayan ko pagso dito. Magkatabang kini ako. Pakuskan pang padangan. Nagkabuang si Andre sa paglikay sa drone. Ngayon kong ipa-ambush. O ipasunod niya, bravo. Tinuod ka na, Professor. Apan, wa kay nahimo. Ang imong mga bala sa drone nga mitira kaniya. Kay bulletproof ka ng bedo sa iyong auto. Nag-usik ka lang sa imong mga bala o panahon. Unsa? Buang! Ay kung ingnan yan, animal! Tinuod ang akong gisulti, Professor. Gusto na! Ay pagsigsaba niya. Karoon nga di ko malipat sa pagsunod sa iyang auto. Ayaw nag-usiki ang mga bala sa imong drone, Professor. Kay wa kini mahimo kung tirahan mo siya nga sakay pa sa auto. Kay dili kini madutlan. Pabuta, Professor Charles, nga mogawas siya. Anha mo pa siya tsatsahi o birahi. Buang! Ayaw kong tudlo eh! Kaya naghuna-huna na ko, anak. Uy, nikalit siya liko, Professor. Bisag asa pa siya muli ko. Dili siya makapalayo. Sa drone nga kung gipasunod ka niya, bravo. Oh, animal! Mubo ang beam! Shit! Boy! Wala niyo, Professor. Daya galangan na dasmag ang imong drone sa mubo nga beam. Ug mayo na kayong pagkabungkag. Damn it! Damn it! God, tinuod ba kini imong gisulti, Andre? Tinuod ba kini? Makita sa daskam ang pangitabo, Fiona. Ma-front man o sa rear view. Diyos ko, mayo na lang gani kay bulletproof ang bildo sa imong auto, Andre. Bulletproof ang kinatibok ang auto, Fiona. Apan bisan pagkinig bulletproof. O wa madutli ang auto. May mark gihapon nga agi sa bala ang ubagbayin sa auto. Mayo gani kay nakalingkawas ka ni ini, Andre. Di kaluyan pas Ginoo. Nga napaghihapon ko sa presensya sa kong rahuna atol sa mong hitabo. O gigiyahan niya nga magkapangita og pagi aron mahunong sa pagsunod ang drone ako. Ug may nagani kay nalipat ko kung kinsa man ang nagkontrol nini. Ug gyagi ko ang auto sa agianan nga mubo ang beam. Ug sakalit ug gatin sa sitwasyon. Milampos ko sa pagpasunod sa drone aron moagi nadtong mubo nga beam nga mao'y hinungdan sa pagkabungkag nini. God, salamat kay wa itugot sa Ginoo nga may daot ang mahitabo kanimo, Andre. Pero isa man ka ang nagpalupad o nagkontrol ni atong drone aron himuan ka sa ingon. Wa ko'y lay gidudahan. Si Professor Charles. Si Professor Charles? Ug nganong nagkaingon kumay nga siya mahimo ni Andre? Ha? Ngano? Oh God! Diyos ko! O nga usbon ko, Police Officer Candice. Salamat kay sa mong info. Wa man tunag kong malikay ang mong hitabo ang pagpang-ambo sa maong drone na rin ako. But at least, sa kaluhis Ginoo, nagkapaulik mo luwas. My God. O kisay mo gituhuan, Sir Andre, nga responsable o mihimo ni ini. Si Professor Charles ba? Wa mo kumaliguro nga siya, apan dako posibilidad. Nga siya gid ang responsable ni Candice. Kaya naibaw ko kung unsa ang iyang kayang imon. Salamat na lang sa Ginoo, Sir. Andre, nga iya kag yung gibantayan. Uwa niya itugot nga may daot ang mahitabo nimo. Utang ko gid sa Ginoo nga kung kaluwasan ang Candice. Huwa ka niya pasagdi, Andre. Kay buotan ka man good. Ug maayo ang imong tumong sa imong pagka-scientist o pagka-inventor. Kay para man kini sa kaayuhan sa katawhan ug dili sa kadautan. Ang Ginoo ra gyud nga akong gisilingan. Ug dako gyud kayo nga akong pasalamat niya. Nga kanunay ko niya gigiyahan, gibantayan.
Mao ka labing importante ug lig-on mong asset, Andre. Nga wa ka gyud malimot sa Ginoo, bisan pa man sa taas na nimo naabot. Kay wag yung ganapanag-iya sa tanan nga niya ka na ko kantis. Iya lang kong gihimo ang itugyanan ining tanan. Ug sa akong pinobre nga pagsabot, kini iyang gitugyan ka na ko alang sus kabisyon. Nga pagpanalipod sa iyang katawhan patok sa mga dautan. Oh, Andre. Palagid mawala sa akong hunahuna. Pagkasinatian ko nitong salida sa sini. Akong gitanaw. Ug ang pagkatouching o pagkasentimental nitong maong salida. Ingon sa natanom na gyud sa akong system. Sa laing bahin. Ingon sa may nagtudlo na ako. Imubalik sa laboratory aron makita balik si Fiona. Apan no, nasayod ako nga dili kini husto. Ug alang ka na ako, dili pa iko ang pipila ka butang akong nadiskubrihan sa akong pag-ako. Sa akong system, kalabot sa akong pagtinguha. Pagtugkad kung kinsa mong ako. O unsa magiging klasiya sa pagka-humanoid robot. Kung nganong halos tanan nga bation sa usa ka matuod nga tao, ani aman ka nako. Dinhi sa usa ka mall. Suwayan ko dinhi pagpangita nga akong kaugalingon. Ang imong kaugalingon, Ethan. Unsa ka na imo gibuhat, Andre? Gisod ako sa computer ang video. Nga kuha sa dashcam sa auto. Datong nahitabo na ko, Fiona. Aron nga ma-feed na ko kini sa analyzer. Ug makuha na ko ang frequency ug IP address sa mong drone. Aron kung makuha na ko kini, ako kining matrack ug matrace ang origin nini. Unsa? Mahibo ba day na? Mahimo, Fiona. Mao pa. Dili ba ko imposible? Imposible kung dili kita mo gamit ining maong program nga akong gi-install ining computer. Bisan video lang ni atong maong drone. Makuha mo na ang impormasyon nga buot mo makuha. Makuha, Fiona. Ingon sa dili ko makatuo. Og diin ka man makakuha niya ng maong program. Bungan kini sa dulan 20 ka tuig kong pagtuon. Kung saan nga makahimo ako og ingon ini nga application. Ang buot mong ipasabot. Imo kining invention, Andre? Sa pinubri kong paninguha, Fiona. Andre? Ug dili kay kinilang mahimo dini. Daghan pa. Unsa? Ug pinagi ning mong analyzer, ma-confirm nako kung si Professor Charles Bagyod ang responsable sa pakyas nga pag-ambos nako gamit ang drone. Mao ba? Abi mo, tungod sa nahitabo nimo, nahuna-huna na ko kung unsa ka importante ang presensya ni Evan. Dili ba, Andre? Daghan ang kapabilidad ni Evan. Sa iyang ka-advance, dali niyang ma-detect ang bisan unsa. Bisan na kung may peligro nga nagsingabot. Tinuod ka na. Kahapit ang tanang advance nga program na install na sa system ni Ethan. Apan mas mahimo siyang mas more advanced kung kanunay na ko kining ma-upgrade o madungagan pa ang application. Nga padayon paghihapon akong gitun-an hangtod karon. Mao ba? Mahimo ba nga mangutan ako bahay niya, Andre? I mean, bahay ni Evan. Related sa iyang pagkasiya. I mean, sa iyang nature. The way ni mo siya nga nahimo ug naungol. Masa nga specific na pangutana ang buot mong erase, Fiona? Fiona? Usbon ko, unsa nga specific na pangutana ang buot mong maseran, bahin kangitan? Ayaw na lang di ay. Kalimti na kato. Dili importante. Kung buot mo kining matubag, nganong dili mo kini isulti? Ayaw na lang lagi. Usbon ko, kalimti na lang kato. Biyaan ko na lang una. Tika aron na dili ka madisturbo na imong gibuhat. Pero, Fiona. Ang ako lang, ang atong seguridad din tungod sa nahitabo nimo. Sa attempt nga pag-ambush nimo gamit ang drone. Nahadlo ko din sa atong seguridad. Sa ako nagikaingon kanimo sa miyaging mga higayon. Kining dapita, diin mahimutang kining laboratory. Mao ang pinakaluwas o pinaka-secured nga dapit. Alang ka na to.
ug way si bisan kinsa o bisan unsa nga adunay advance nga teknolohiya nga makasensayo nato dinhi. Ipaniguro ko kanimo. Andre. Mo'y akong pagsabot sa mga lihok o kisulti ni Fiona. Gabuot niyang ipaabot ka na ako. Nga kinahanglan ko nga mulihok aron mabalik si Ethan. Apan dili ko kanabuhaton. Kaya napaglantawan ko ng daan. Nga kining paggawa ni Ethan. Expected ko na kini. Ug sa lang bahin usab. Kung kaya ni Ethan nga manalipod ka na mo, bisan usa lang siya ka machine. Nga usa ka robot. Mas kaya na ko ang pagpanalipod ka na mo mismo. Kay ako mo'y nag-program ka niya. Mao kaning uwa mo na ni Fiona. Pero nasahit ko nga dili kay ingon lamang ni ini ang rason. Kung nga nung mao kini ang bot unta niyang ipabot nako. Kana tungod sa usa ka pagbati niya nga karon nasinati. Nga namiss niya ang presensya ni Ethan. Apan wala siya masahid nga bisan ako. Anausap niya na pagbatiya. Kana tungod kay si Ethan mao ako. Ug ako mauwansam si Ethan. Apan kinahanglan gyud nga mo-undergo sa maong process si Ethan. Ug bisan partially upgraded na siya. Ikumpara sa unang higayon. Nagipagawas ko siya. Still, kabahin ni hapon kini siyang trial period. Dili ingon nga usa ka robot. But ingon yun sa usa ka humanoid robot. Na may susamang pagbati ug halos wa nagikalainan sa usa ka ordinaryong tao. Kumpirmado, Professor Charles, nga ang drone nga imong gigamit sa pag-ambush unta ni Andre, mayong pagkaguba, uman banas magkini sa mubog nga beam diyang nagsunod kini si auto. Bullshit! Ughain karon ang maong drone, Colonel BJ. Gigustoriya kini sa kapulisan, Professor, alang kuno silang imuhong investigasyon. Shit! Maantigog yun si Andre, Professor. Isa magtuo na bulletproof pa niya ay kitong iyang auto. Nagkalingkawas pa siya ni higayon na, Colonel. Apan dili sa tanan nga higayon, makalingkawas siya na ako. Ako kung pagsalig ni mo, Professor Charles. Labi na niya itong imong humanoid robot na si Bravo. Kung siya ba tingali ka itong imong gamit pagpatay ni Andre, wala ka na itong problema. Wag ko mag-isip kang Andre nga problema. Kinsa siya nga maproblema ko niya. Ang ako, maurag yun ang kalagot niya. Ang iyang kahambog, ang pagpatuo nga wa nagilaing masahod pa kay kaniya. Wala siya sa mong sapatos, Professor Charles. Kung sa kahibaw, huwag ka langpit na sa pangutok ang iskutan. Nasayod ko, Colonel. Kung dili mo na kumistil pa ang sultihan ni Ana. Wa lang siya masayod. Nga gamit ang drone. Giduwa-duwaan ko lang siya. Gisuwayan ko lang siya kung asa gid siya kutob. Kung unsara ang iyang makaya o sa paggamit o sa ka-bulletproof nga sakyanan. Naghulagway lang sa iyang pagkatalawan nga siya nahadlok. Kung buot kang matapos na ang iyang pagkabukiro, Professor, nganong dili mo naman dang itodo ang pagpatay kaniya gamit si mong Bravo aron hingpit ang mapapas ang nga ni Andres sa mga buhay. Gusto
Gusto ko na siyang duwaan, Colonel. Mas malingaw ko kung makita ko siyang way kalainan sa kabuang nga makig-away sa akong mga imbensyon. Mao ba, Professor Charles? Oo, mao ka na, Colonel. O daghan pa ko giplano. Batok niya. Daghan pa! Wa nagyos sa makabut-buton kahabugiro gining Professor Charles. Nagtuo tigali siya nga tinuod kong miday niya. Naibaw ko, Professor, layo karakayo ni Andre. O dili gid mo siya kaya. Dili gyud. Kung notado og sikat ka man sa imong pagka-scientist, pagka-inventor o pagka-professor, kana tungod sa publicity. Apan wa sa matuod nga agi. Og ang sa kabahay ni Andre, napamatud-an niya kini. Dili lang tungod sa mga recognition o pagdaig nga naan ko nini. Dini sa Pilipinas. Apan lakip na usab sa international community. O sa mga dagong leader mismo sa mga nagkanilaing nasod sa kaliputan. O usa sa ligon nga ebidensya niini. Mao ang pagkaumol ni Ethan. Nga imbensyon mismo ni Andre nga maoy nakapaukay karon sa natan sa siyensya sa tibuok kalibutan. Sa pagpakisayod o pagpangilabot ni Colonel Page sa gihimong investigasyon, labot sa pakyas sa pagpang-ambush kanimo, Andre. Daw mi kulik ang theory nga may kasayuran jud ang Colonel sa buot untang pagpatay kanimo gamit ang drone. Nagkumpirma na gyud Candice. Nga gipanag-iyan ni Professor Charles ang drone nga mo'y naggamit pag-ambos nako. Unsa? Tinuod pa kini, Andre? O giunsa mo kini sa pagkumpirmar? Giunsa? Oh. Fiona? Ganihara ka diha? Nganong ingon na ang imong tinanawan nga rin ako? Ngano? Fiona! Fiona! Oh, God. Hello, Candice. Hello. Hello, Sir Andre. Naka-disturbo na ko ninyo, sir. Di ba? Sorry gid kaayo, sir. No. I mean... Bye na lang, sir. Sorry. Bato ako yung intention na maka-disturbo ninyo. Bye, sir. Kadit. Hello. Oh. Giputol na ni Candice ang hintawag. No. Unsa naman sa ginagipakitang lihog ni Fiona? Fiona, please. Please, magkadit kinipultahan. Magsulti ta. Wala ang nga pa nagsultihan, Andre. But I know you're not okay. No, I'm okay. Ayaw lang kong disturbo ha. Pero, Fiona... Please, gusto kong mapahuway. God. Oh, nagmahay na inong ko sa kong pagtawag ni Andre na. But, uwa ko lang yung intensyon sa pagtawag. Ang pagpaabot ra sa impormasyon nga angay nga masayran ni Andre labot ni Colonel Page o Professor Charles. But, maybe one of the reason nga nanawag ko niya kay ganahan ko ni Andre. Kabisa na lang og magkadungog ko si Antingog. Satisfied na ko. Oh, no. Wakit mo gawa si Fiona sa kwarto sukad ka ganina. Di ko na lang muna siya disturboon. Kaya tingalig mas ma-irritate siya kung mabugos ko nga makiksulti niya. Hatagan ko na lang siya gigayon nga magkauna.
Huwag magkatimbang-timbang kung nakahimo ba kong sayang uha sa akong pagpakigsulti ni Candice kaganiya sa cellphone. Total, diha raman siya nga nagpamati sa akong pagpakigsulti nini. Usa pa, bisan kamay, wa ko'y bisan unsang intensyon nga tungod Candice. Mga wa ko'y angin kabalakan ug ikaw ni Fiona. Wa ug wa gyud. Pero si Ethan, bisan tuod ki-disconnect niya ang iyang direct communication nga rin ako. Pero wa kini masayon nga may direct access lang gihapon ko niya anytime kung buti na ako. Nga magka-trace gihapon ko niya kung haim sa karon. Nga di na kinahanglan nga iyang may bawan. For monitoring lang tingali. So, ayun ko pag-trace ang location. Kung nangyari ba gihapon siya sa Cebu. Dinis akong laptop nga doon ay interconnection sa akong cellphone. Aniyan ako dinigihide ang maong software. Pero dili ko magamit ini. Tinhiras kong cellphone kung mag-access. Hospital man di kini ako nahimutangan. Daghan ako daadto nga mga dapit sa pagpangita ko sa akong pagkako. Sa akong kaugalingon. Daghan naman tuod ako naadto nga naglain-laing mga dapit. Sama sa balay kahilayan o kalingawan. Simbahan. Mga kamerkaduhan. Mga plaza o uban pang mga dapit. Di na doon ay daghang mga tao. May lain-lain usab nga batasan. Pamasin ko nga nining ospital nga ako karong nahimutangan. Daghan ko kisabtan o madiskubrehan nga mukonektar sa akong pagkaitan. Suma din sa monitor na ning application nga kung gigamit sa pag-trace sa location karon ni Ethan. Aniyar siya sa Cebu. Somewhere in downtown area. Ug sa backtracking nga kung gihimo sukad sa iyang pagdiha dinhi. Daghan na siya dapit nga datuan. Ug more or less 2 to 3 hours siya nga nagpabiling sa maong dapit. Ang mga messages usab ni Fiona nga to niya, wala gibasa. Ang dagang message nini, yang gi-ignore. Mao kini ang trial period ni Ethan. Ngang iya ng system ang mihimo og effort. Din karon sa iyang pagka-humanoid robot. Gibati na karon niya nga halos wa na si kalainan sa usa ka ordinaryong tao. Ang schedule alarm nga kung gisave sa reminder. May alarm na. Dagan kong schedule nga alarms. Tanawon ko kung sa kini mga specific schedule nga kung na-save as reminder. Yun na ka. God. No. Ako kining talikaman. No! Mawala kining adlaw og pizza nga naisulat dito sa black book nga pagpangatakis sa mga terorista dito sa Mindanao. No. Kinahanglan nga mabalik si Ethan kaya tingalig mauhay na niyang tanan. No. Unsa kini akong gibati. Gibati ako kaluoy sa mga pasyente nga nag-antos. Sa nagkalain nila mga sakit din sa ospital. Dili kay ka na lang. Gibati ko sab ang kasakit nga nagtanaw ni itong mga tao nga naghilak sa kamatayon sa ilang mga pasyente nga na-admit din eh. No. Ngano kini? Nasayod akong wala ako'y kasing-kasing. Kanong mibati man kong ingon ining kasihang ang pagpati. Nga naman. Oh. Unsa karon? May nagdahunog sa akong kinahiladman. O ingon sa
direct inner communication kini. Nga misulod sa kung hunahuna. Mensahe kini. Mensahe gikan mismo ni Andre. Oh, ang maong direct inner communication. Yan ang pag-generate sa akong system. Ethan. Dili ko mahimong masayop. Tingogid karon ni Andre nga niya sa akong system. Apan wala kini makaproduce og sound nga mahimong mabati ni bisan kinsa nga niya sa palibot. Ethan, di ba kung nakadungog ka? Nadungog mo ko sa iyong kinailapan. Gikinahanglan ka na nga mubalik diri sa laboratory. Kaya doon na kita'y misyon. Nga angay na yung hatagan na to og dinali ang aksyon. Sa? O sige na lang makabiyak ka dayon din ni Andre. Kaya nga no, asa ka man? May menunalon kaming misyon si Ethan, Fiona. Unsa? Kamu si Ethan? Anggot mong ipasabot ni Ana si Ethan? Wapas Ethan. Apan maguban kami sa dapit nga nahulga karon ang seguridad. God! Pasabta ko, Andre. Unsa ka nang imong kiingon? Tanawa ang black book nga tuwa karon sa laboratory. Tanawa sa contents nini. Ang tukmang pizza ug tuig na ning adlaw. Ay. Pagkalaay pa ng adlaw, eh. Gusto ta ko mag-message ni Andre para mangumusta niya. Apan kay gusto man ko mahalipay. Kay basin lainon kini pagsabot sa hinigog mga si Fiona. Dili na lang. Masamot-usap ka obvious kung mag-una-una ko message ni Andre. Gawa ko importanteng tuyo. Ay, plastic. Kalitan ko da. Iyawan ako eh. Abi ba na ako? Unsa ni mikalit og pangub. Ang ako man din yung cellphone. Murag nagduda na ako kinsa ni nag-message da. Murag si Sarge Sangki ni. Ang hanggaw. Pagsugat na mo ganina dito sa station, missing niya siya nga mo text ko na siya nako. Unyakis kintawa na. Nagahigayon nga magsigisig pasipla sa kundughan. Nya, usinyas na yun nga gutom. Sa pagtuon niya sa kundughan, humba, gusto niyang ububon. Mangtas, cute. Pero yun na, tingalig dili nigikan niya ang message. Ako na lang tanawin. Kaya kung niya man gani gikan, bisan pag delete na ko mabasa, idiretso na ako delete. Yun na. Gikan ni Andre. Audio message kini. Ako papatiyon. Candice, kinahanglan ka mag-alerto ka ug ang tibok mong pamilya. Kay posibleng may mga pagpangatake na usab karong may damo. Dili lang dito sa Mindanao. May mong laki pusab din sa Cebu. Nagkarelay na ko na ng mga message sa Regional Director Labutini. Din usag yung kinika-importante kayo na mong ipanagsultihan. Yatong miyaging adlaw. Nga dito ko sa Regional Office, din usab kita magkakita. Pag-amping ka mong tanan, Candice. My God! Dili ko makadawat na ini. Kasabisan unsa na lang. Ana si Andre nga mahimong babag. Kunon saya kong buhaton. Dako na kayo siyag nahimong kadaot na ako. Dili lang sa personal nga nag-aatag na ako kawawan. Sa natad usab sa pag-inbinto o modernong mga kahimanan, hulga usab siya na kanako. Maong usahon ko lang akong una-una. Kung pakyas ko sa katapusang higayon sa pagpatay kaniya, nining akong nahuna-huna ang buhaton. Dili na ako makatugot nga mapakyas pa. Dili na. Oh, ang hologram communication. How are you, Professor Charles? Oh,
Nikolay! Ikaw! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. Uliog day kuno og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagpanunayon at pagpanunayon.